Trial. Hala. Tunga ka. 1, 2. Ito nga ba ito nga? 1. Pagdali na. 1, 2, 3. Go. Bulok. A few moments later. Isod ani, ang bawal lagi magkamot. Isod ka mo duha. Sod pa. 1, 2. 1, 2, 3, go! Oh! Kalahin mo na kayo. Sige na! Larga na lagi, larga na. Oy, larga na ini oh. Larga na. Kumakatsinjo injo na. 1, 2. Alalala. Dili na. Taas manggod doon, dire ibuo. Itaas. Oh. Dia, 1, taas laong dia. 1, 2, 3, go! Tignan. Sod lagi kamu, sod magud jaon. Ang style daw sod. Kaya ka bawa. Sayang, musunod kita oh, diri na oh. Sunod diri oh, 100 oh. Ani. Sige na. Uno. Dos. Ay, uyog so tani. Isod lagi, time Ang isumata dito pa. sod magud sod amo gani. Ano daw? Dili magud. Uno. Dos, ay tres. Okay. Adto dai. Dito ay tarong ba? Jerome na magayo pa. Nawa na ba? Sige na, take 3. Paris kung dili ko ganahan sa iya. Amo gani. Dos. Ay, magandang.